Bert. Dili. Tanawan nyo kay nari mga surambaw ra ba diri? Gani ato una. Wala kay itong una nga. Ato Bert din ba? Sus. Ato takaw na to. Ay mo sige istorya ka tuning kuno gid. Biligtan dali na. Ano? Kaya bawo na ba ka tumurtog mga ilo? Apa di sa? Ikaw kamao mga mulit. Gi ikaw ni lit. Eh ato sa bahinon daan. Sa ta maglit. Ang ngaji ta daan. Ayo. Ayo. Gi mga jila ta Gi. dali. Lord, Lord, kanang birthday dero ni Ipoy kani akong kauban. ano birthday na ako Lord. 51 na yung taon siya. 51 na ako Lord. Salamat Lord ah. Isa tanaw no si mga tao. Salamat kay si mong grasya Lord. Oh, Lord. Atong una wa jud mi nabusog kay nangabot amo mga kumpare nga baga kay naong. Ikaw Lord, Lord na Lord. Wa gito na mo imbitara Lord. Gani Lord. Nangabot. Gani Lord. Kung nag-ani Lord kay kami ra matulo yun. Amo gyud gipanitan kung wa pay makasunod pero Wala. wala bitaw. Wala na Lord. Wala Lord. Unsa rin mo diya day? Ano na po? Na, naan say naka baho ubod. Unsa na Lord? Ah, Lord, nasa na mo sa kauban pero wala man tami gaimbitanin. So, Ikuan mi dalian po na kita. Dalian, Lord, ang amo lang Lord nga mentras sa gutom na kayo. Nagaji pa mi, unta walay mo kuipay nga kamot ba. Kaya wala nay lain mo sunod pa kay kung sunda bagyo ni Lord, sus unsaon na lang. Hindi na gimikaw lang ni Lord. Wala nami makaon na ni. Bagay naglingi-lingi mi ani wa bay nakasunod na mo kay Ibihan sus Lord, unsaon na lang kanig mabusog pa kami ani. Gamay ra kay ni mo gida kay ang amo oh na nasa ini abot Lord. Ano na po Lord? Lain na po ni Lord. Unsa na Sana ni? Lord? Nasad? Wa pagita nang imbitar. Wa pagining bit kitan sa san. Birthday man tani Boss Ipoy ron ya. Kani atong mga kumpare Ipanasian. mga iro. Sus gago. Oh, boss, mau na ta Lord kay wala gi Mau Lord. ta, Lord. Nakapapot Lord, wala. Sus di nakapabot ang kauban Lord wala. Mura nagkiring sukapain. Lord, thank you. So Lord, thank you. Amen. Ano na boss?